The moment you believe in Jesus Christ, you accepted Him as your personal Lord and Savior. Dili lang ang ikaw ang naluwas, pero ikaw sad ang giya, ikaw ang tulay, the bridge of salvation, nga muli mugiya sa imuhang mga pamilya ngadto sa kaluwasan. Apan, mao ni ang kamatuoran. Kay ba mo igsoon nga ang pamilya pod kasagaran gamiton sa Ginoo para mabait ta. Kasagaran gamiton sa Ginoo aron testingan atong pagtuo pamilya. Kasagaran usahay gamiton itugot sa Ginoo nga mulutos nato pamilya. Kasagaran mo babag nato nga maninuod ta sa Ginoo pamilya. Og kay ba kaigsoon nga kasagaran nga instrument nga gamiton ni Lord para mas mo grow ta spiritually, mo mature ta ug atong faith malibil up pamilya. Kasagaran igsoon makapahait na to sa pagpangalagad sa Ginoo pamilya. Kasagaran matandog ta pamilya. Og sa tinod mao ni usahay ang dugay maluwas pamilya. Pero abi ni mo maigsoon taliwala niya ng tanan ning saad ang Ginoo nga luwason niya dili lang ikaw lakip ang imong tibuok panimalay. This time siguro napaka sa proseso kay gigamit pa sa Ginoo ang imong pamilya aron mas matistingan ang imong commitment ni Lord. Matistingan ang imong pagpangalagad sa Ginoo unsa jud kini ka genuine katinuod.